Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Bigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. May gabi guys, kung first time mo ni nakita may ligong kag traditional hilot, tanawag yun para sa ibang gabi. May gabi sir. Gusto mo itong ipamati sir? Kani nga ko ang diri sir, mao gini pan ba mungol-ngol gikan sa akong dapi-dapi. Pag-abot dito murag magbinho na ako lapalapa. Ang gikan diri, unsa magipamatin mo diha? Ngol-ngol lang siya. Ngol-ngol lang. Mo ba? Dili nganay, dili panhod, Banhod. panhod. Ya ngol-ngol sabay na. Ay, Kanila pa pinaka-ngol-ngol ngasay. katong dito sa lapalapa. Kanila pa ngasay. Oh, Kamera, wala. Wala ni. Okay ni. Oh, Sige. Unsa pa gyud kung saan na mora pod. Kunay lain. Mo pa lagi Awa, sakit na siya, likod. mo apil sakit ang dapit lang. Oh. Pero di wala man. Kira. Ang likod, hawak, wala, okay na. Wala man. Ana ito sa mo ni kuwarna ano. Kani ra man pikas. Nagabasa kagahapon gabi. Dili pod. Wala sa habat, O uras. magtrabaho mo ko sir, ano mo akong style. Oh, Sabi na kay panday mason man ko. Dili ko gay masa. Ang kuan ako, mag-init lang og tubig, trapo lang. Pero dili yung basa yun. Good. Akong ang trapo, wala nang ginit tubig, wala akong trapo. Sa una nga patapata pa ka. O gyapon. Oh, O kabalo nang ugo nga, hindi ka tigura nga tungo, gini may tabo. undangan na sa sir, kay dili na sa pwede. Ang magpasa. Magbasa. Nung dili na sa pwede. Bisan imo man gud siyang giway, pero pareha-pareha ra gyud nakapit. Gibasa nimong labakar ha, kung sabay imong gigamit, giana nimo lami siya, Oo. makalami kay init. Sa Dili sa gani, pwede. yun, cold compress, cold compress, bota kag ice na po, kay sakit man. Dili sa pwede. Magkadugay na siya, ato mamalhin, managhan. Mamoy po'y mangalay, banod, ato makurog, wa ni kusog. Ataw ka na pasmos kusog. Ako magtrabaho gyud, di kita pwede mo kunit mo trapo lugar gyud. Ay trapo na to, ano gyud. Ayaw gyud, undangi gyud na mahimo lang. Mientras sayo pa, no, sa nagnapo kay madungog mo mga kaparentiyan, siyempre number 1 kaparentiyan man nato. Ikaduha na ng kaila. Siyempre una yun gyud nato kay atong dugo nga uy. Pas mo magana. Yan na kanindo trabaho gyud sa pas mo kay dugay pa maningil. O yun, o nagay siguro ni. Oh, yan nagparamdam na. Pila ka adlaw nang paminan mo sa Sobrang ng semana. sugod na yun. Ako lang yan sa santos niya. Bugos, maging akong trabaho. Nara ko sa balay akong trabaho ron, kaya wala akong dawa sa gawas. Nara sa balay, nakikipayo akong anak nga para sa iyang kusina. Akong di trabaho. Nalisun ko din na to, lihok ko, mulihok mo kita. Bugos, siya, pagkahapon, yan yung brasa na. Kamot dili mabasa. Ha? Pero ang kamot Okay naman ang kamot. Nabi sa ngul-ngul ka ng kapoy na isigdok-dok, anak. kanang Kani, magplaster sakit ka yun. magkuan. Ha? Mabasa mo jud ka ana. Ang kanang mag-plaster ko, mabasa yun. Mabasa mo jud ana. Kay ngano? Mason pug ko. Nya at may mo gili pamaagi ani. Hindi gyud mabasa jud ka gamay. Gamay ha. Hasta akong short size, mabasa yun. Ano di ka mabasa nga gamit pagpum kay Oh. para lang jud mo gwapo. Basaon jud nimo nya ay kung kamot ba no? O gini, sa man hindi mo na ito Ano manikaya. mo sige lang do kay pamampad. Ano Siguro ka na. na yun. Paano yun? Sige, so, ano lang, ato lang yung, basta mo lang yun, adihailin yun. Ang gingon ni mo mga init, langi yun siya. Trapo lang yun, aguga, bahalag, hugaw. Ano lang yun, natong nanaon nga, ang susang puhon, ano ba? Ano lang yun, langi lang yun, sarap. Asa kayo balay mo, sir? Naram yan sa Lapu-Lapu Extension. Sige, basta na kayo ma-shout out sa mga salingan. Shout out sa akong mga silingan dyan. Makatanawan niya nga vlog ni Sir Eric. Ah, Ako makapamato di ko puhunan niya nga. Maayo yung tanin niya. Maayo po diyan tambag tinod yun po. Yung magsigitag basa, ikan tagago, singot. Mo gini may tabo. basketball, ma-jogging, mabaklay. Oh. Di ka pwede mapasa, bisag nagsumba. O basta, di ka natanga mo nagago. Labi na yun ng magtigluto sa muluto. Oh. Ito kung maghugas pa ka, sus ka dako yung mana na. Puto ang asawa po, nagsakit akong kamot ato. Na. Galuto man siya, punto balas dosi ko na yung luto. Di asa Pag man, mabasa. Oh. Mabasa man yun, yung hinaman. Ako Ano ganyan na, na, di sige pa lang, matay ngayon ba? ako pilot. Ano na yung pamati? Nanay, ingon nga siya, sakit daw kayo yana yung kamot. Hmm. Masunod yung kaganto na ako dito.
Kali nga mong tanaw ninyo sa YouTube. Uy, nalagyan sa YouTube po. Oo. Na. Sige, so yan guys, shout out sa taga Lapu-Lapu Extension. Ayo. O, Lapu-Lapu. Ampalaya. Ha? Puro Kampalaya. O, Purok Ampalaya. Saan? O, Lapu-Lapu X, Digo City. God bless po sa inyo, ha. Hello po sa inyo, ha. Merry Christmas, ha, advance. And Happy New Year, no? Ano yun? Yung may nalagkulang, no? Sabi Yan lang. Sa mga marinom, medyo hinay-hinay, ha. Ay, ako ra, wait Yes, lang. God bless po sa inyo. Nasa Sir Dere, ato ang tabangan, no? Ano naman ninyo yung testimony niya, tabangan na pagmamayo, siyempre, ano ba na sa pagtapos ko? Pag tanan nga bulungan sa kuha, sa pahilot, magtatambal, kung sa man ang gidoon sa tuwa, kay mga problema sa lawasan, tabangan na ito mamamayo, no? Ano lang, tabangan na mamamayo, na ipahitid na tagit pamatis lawasan. Asol, asol tayo, no? Anak Alam. Siyempre sa karon na po nagkakita ng video, please subscribe my YouTube channel Eric Hilot and share this video para dagan ang masayod. Dagan po na ang atong matabangan, no? Siyempre sa regular viewers na ko, nagkakasalamat sa mga nagka-comment sa YouTube. O siyempre, shout out and God bless po sa lahat ng mga OFW kung saan mo kayo nagtrabaho yun. God bless po. And, so gusto ko na kong hilot guys, shout out po para sa inyo ni. Okay, tanong yung t-shirt sir. First time naman na ron. Oo, primero gini. Sa kuha. Eh, kulog ka sir, kulog. Sus na gamay sir, gamay lang. Gamay ako sus. Sige pa. Hop. Terus sa to. Gani. Hop. Okay na ka na? Basic ba? Gani. Ano sa mata mo? Diyan ka dula, oh. Wala na, katura. Uy, wala naman. Dili ka nun. Sige, ito na pangalan. Yun, perfect. Pangalan? Yun. John, muna tinaot. Ang tinood yun. Tinood yun. Okay. Ha? Jose. Jose. Junior, man, junior. Ah.
lagi nakuha ni Pas mo sa kasabato ng halos di ko katindog. Oo ba? Bata-bata pa nung kwarto. Mm. Kali mo kwarto to, dabaw mo kwarto. Dinala po ko nga ni Hilot. Mm. Ano, ulian ko eh. Eh. Kahiram mo ng Hilot na kanagano ka ng mga masas-masas. Mm. Wala, mailuan ka ng nga yun. Pagkat, isip pa lang dahil sakit na yan. Oo. Okay, pero rekomenda ka sa Bisuan. Oo, okay. Sige, kukuha nga ka na yung hilot na ka na mga hilot yun. Hindi lang masas-masas. Yeah. Yung mo sa napi ka ilad, ito kapahilot mo ko. Oh. Para yato ko rin sabi. Kapag ako dala-dala ni sakita. Sundo ni Pas mo sa kasabot, yung mga nang maglabihan mo. Agad. Ay, wala. Maglabihan ka ba? Wala yung mga gahi na boss. Pag naigo ka, Oo. basta nagabasa ha. Pero di nagabasa, dili maigo. Pero kung nagabasa ka, sa pag-usa ka gahi, yung lawas mo. Pag maningil na, pasakit. Lingkod lagi ka. So, karon na ba ako naga sa paglapo, togo na na ingon mo lagi sila ng mandalapo, lagi daw ka ng init lang. Samot mo lang. samot ang nagahumol pa. Ay, wala na gito. Humol, gininit na sa bayan o nilagang gabon. Mm. Tasting niya dito. Kamot. Bog, at yung tiyan magkadugay. Magkadugay pa. Dili po siya na simana. Di po siya bulan. Ulat lang. Tingbon na tingbon. Timbon lang. Malipat ramang ka. Eh wala mapu-ipit. Wala mapugamang sa. Likod na rin. Oo, kana pa pwede-pwede.
palit ko guys. Isa lang. Kenapa ba niya ulit? Yes, mugikan. Tul, kami gatulog basta Sabado. Oh, dumi. Oh. Yeah. Kuya to, kuya. Mo inom ba ka sa dili? Ah, Mo inom ka dili? mo inom para padalag siya na lang. Pero mo inom pa. Oo. Sigarilyo. Sigarilyo noon. Na-explain ko sa imo ha, sir. Paminawa ko ha. Oo. Paminawa ko kay importante kini sa mga kalawasan. Dili lang para sa imo ha. Apel po ko. Labi na gyud sa to ang viewers, no? So kani dire sir, kung wapa ka masayod, mao ni balay-balay sa uric acid, Oo. kani sugar. Oo. Uric acid, kani sugar. Ay kalimot ha, duha ra gyud ni sila kabuok ha. Oo. So kung asa ang kusog nimo diha, mao toy maapektahan ha. Paabot sa panahon. Dugay pa noon ha. May nang likayan. Kaning uric acid, kani sugar. So kaning uric acid, nadre ang sigarilyo inom, Oo. kani soft drinks, kape, juice. Okay. Ay kalimot ha. Sigarilyo inom, soft drinks, kape, juice ha. Ano to? Ngapira yung buko. Wala pa kayo manila ng uric acid. Pila ganun natin? So, sakit yapon. One. Mana niya? Ay, baby! Ay, bingikot! Bien. Yeah. Mang. Hindi. Ano siya, osteoarthritis na siya sa Ah, dahil. bawal ano ni ha, malikay nyo di mo ni mudako ni, kaya mo ni makapasungkot sa panahon na ito to. Pero malikay hindi ni mudako sir, una-una bawal ko gitlog, manok, ginamos, bulad, uyak, pasayan, alimango, balot ha. Bulos bawal. Sorry, katalitan ka na. Oh, ano eh. Kuling. Down. May dagan-dagan gitu. Sir, baka itong Ha? dagan-dagan itong bawala to. Ay, ikaw na! Bawal naman to. Hindi kay ako, sir, saya sugot ako kung sutay ko kliklog sa bukan law. Oh, ayaw kay Bawal na yung giday. kaon ko pero dili halos ko. Oo. Dito ta sa mga gulay, ano ba to. Ang mga tao, balay dito. Garilog inom sir, hinahinay ta na sa hati. Dili kini sa mayo ang tumoy na ha. Oo. Unsa dito gingon ako tre? Bawal itong kuhan. Di, unsa ito? Ah, dire. Oh, sige to. Ang kuhan ni dire. Ang kanay pikas uric acid. Kane Ang kanay siya katong sugar. sugar. Ay kalimot ha. Naadre ang sigarilyo inom, Hmm. soft drinks, kape, juice ha. Ano ka? Tapos may piklog yan doon. Hmm.
kamot sir mo, nagyapon na siya. Hmm? Dahil po. Ang sa kamot, gikan sa tiil, padong nagkamot. Okay. Hap-hap na siya. Oo. Usabay ko na siya. Taas-taas na kita ang sugar. Iwas ginagmay. Hindi sakit po, nakasapos dito. Ah, Nadilutan sa konday. Ito biya saya buk. Ayun, napangwaasay. ang pwede ko naman. Ayun na. Ay. Ah. Magkaon mo. Salay na gid sir. Salay na gid. Jadi juga na gay masa. Ayo ilabay. Sira na sira. Ayo ilabay ha. Dala na dire ko ani ah. Ngom na yun eh, kaya ayaw tayo. Kita pumasay. Hmm. Motor mo ko, ulan, basa. One. One problema. Ulan. Init mo ko makina. Oo. Nagtigil pa muna sa akin. Kasi nagpatalon ka, malusot na. Yung ulan yung basa, di ba, no? Oo, ang basa yun. At tingin pa ita. Kung gulaton mo, madugay pag uli. Oo, lagot ko tayo kay ikan sa malita, ulan, hangto na da sa malalag. Palayo yun. Pag-abot ako da sa dara sa crossing, usinta ba? Ah, Pati inita, at tingin ita. una unsa no. Pati, maugahan ka. Ako sa balay, uga eh. Matira ka, undang tayong tabawan eh. Kuwarta na kita pero, Okay ra ka ng doon. oo. Ano ka punta sa kuwanan eh. Ningil ra pag ginasap. Yun. Salamat ang punyani kay nahabog mo nga. Kapalupod mo. Ayaw-ayawan eh. Lagi alibyo na yun, no? Nahira sa kanang pilot-pilot ito kanang lumumutag. Oh. Maka ngulungul gamot ang tiil. Ayo. Moto na ko, hindi mo pilot eh. Asa ka nung hilot bilang pangita. Pangihilot yun. May ako mga nakaingon. Akan klaro gin maayo gini kay. Dahil man traditional got. Pero magot nga kita sa lani. Aigo man yun. Ako lagi naman bisa na. Kuan ba ni? Ata no. Magdaster. Ah. Apa tulog na mo? Ata mo bili. Ako lagi kayo.
Magaling duster na, magaling duster ng kitchen. Ayun. Tingo agad ba? Dance man. Tiw, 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 tiw. Tiw, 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 tiw. Asa uban, anak? Pakita ah. Asa uban? Nala ka sa YouTube sunod adlaw, sir. Ha? Nala ka sa YouTube sunod adlaw. Nala po ka sa Facebook. Ako na po yung magdala po na ng patinti. Oo. Yan po yung mga amo po nga. Oo. Kung hindi ko po sakit na ang kuha na, dito ta. Si anak. Pwede po sir ka ng pato sa ng balay sir. Pwede po. Nasa makasinabot. Huwag kayo makasinabot. Actually, ano? Anhe dyan na dresa. Hindi mo ito makasinabot. Oo. Ilog English kinas man. dada, ilog ito. Ilog ka dada, ilog. Manawag lang nagkalit. Hindi ako rin. Automatic. Asa na? Ay, ipanglatay Adlaw lang lagi. ang service. Dili lang gabi. Adlaw. Ang gabi, dali na lang yun. Ang gabi, dili na. Ang service lang ko gabi. Kung kailan na dyan ko. Oo. Ano na ko dito. Nakatuod na dyan po ko. Ano ba? Automatic. Nagsibatos mga gate. Ay. Hindi magkakasulod basta-basta ng mga gate-gate na. Oo yun. Gabi na. Alaan pa ba? Balaan ka. Noon Ano ito, tawagan mo. Apply din na gate. Kung mga kailan ha. Magbago akin. Sir, ayan tayo.